If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Ito ang mas pinasayang Nice Yaga Channel. May kantahan, drama, humor, at iba pa. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Makinig na. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalinti anay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na. Tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaroon, sugura na naton ang pag... Miloy, mayo kay ari ka. May ambal kung tani ako sa imo, pre Miloy. Magkwartahada? Ikaw mo yabla? Do, nawong ka naging kwarta. Hindi ba? Ang tao nagakabuhi sa pamahaw kag sa kwarta. Tuod. Kung nagahigugma lang yung tao, pre Miloy. Bisan wala kwarta, mabuhi ang tao. Sige, ibo lang na higugma kung lang kwarta. Si Basyang karon makabati sing inistoryahan tadi. Pero, kamusta ka na pre Miloy sa nagliligad ni Nadlaw? Okay lang ba ko daw. Lapyo, lawas ko. Ay, gagilapyo ka ho? Asa nga tatabo ng ligad? Tuod. Pero subong balang adlaw, birthday ko no siyang apon ni Prepuloy nga si Fuljan Organyabla. Ati, handaan siya Ati, laban-laban, ginaimbitar yata to kuno nga magkanto. Siyang lolo, siya mahanda dapat. Oo, ti, ang balya kuno, libre to kunong tubata. Ay, sus, libre? Oo, libre to pati sumsuman kuno karon. Siguraduhon, di ka mabusog ta? Ati, sige. Mapreparar ko. Masyok-syok ko sa akon nga barong. Para makalakat kita dito, Premiloy. Barong na siya. Sige, kay butangan ta bulak. Hindi patay niya. Bulak bala ang palibot para maghabot sa butang release na. Uy, doon may plastic ka na ngayon na bit-bit dahaw. Mo di ang sudlan sa pamahaw ko. Grabe ba? Kay kabalo ka, sorpresahon ko si Basyang. Uy, sorpresahon mo si Basyang? Oo, ang balon ko siya, Basyang, sumbungag adlaw. Uy, libre ko ikaw. Uy, malipay si na si Basyang? Oo, malipay siya. Nga ba? Libre, halis sa pagkaon ni Puloy. Sige. Kay hapiton ta si Pariberto kasi Paripidong. Sigurado malipay gini mga tigulang kay ti may selebrasyon naman tanga kaduan. Ibili las Berto Nga ba na? Dala siya karon. Ano dalon mo siya? Kwad, bol. Bol lang siyang tuba? Oo. Pero may dalon ko yung Pariberto nga nami. Ano? Tulaan siyang baboy. Ay, blado na si Bigo Berto. Pero antes na bala maglakat, Parimiloy. Ano na ba naging ibubunot mo? May gusto ko tani pangayuan siyang advice sa imo. Ano na siya? Pero gusto ko gid nga mabalaan niya kung anong side mo, kung anong mahambal mo bala. Ano na? Ang matuod, Parimiloy. May luyag ako kay Sky. Abo na ang luyag mo kay Sky nagpahamak sa ito nagligaw. Masol. Advice mo lang gusto ko. Sige. Advice. Padayon. Ang pamangkot ko, Premiloy, anong himuon ko man kay, siyempre may edad na ta. Masibla hindi mabaton nga tigulang nas lolo ya ilyong. Okay. Di anong mahimo ko para nga mahambal sa blasakon nga. Sige. Palanggaon ko man ikaw, lolo ilyong. Ay, okay. Sige. Karon sa hapon, upod ka sa akon. Uy, ano himuon ta? Makadto sa kwan, sa... Karinderya? Hindi, sa Sorjon. Sa Sorjon? Tapos, mano ta to? Sa Sorjon, bla? Kay itakod to, itsura di ko kubarte si Butsura. Tapos, kadto sa balay di Sky. Ay. Ano man? Seryoso. Seryosong advice. Kaya gapamati man to si Periberto. Kaya basi mga luyag man siya sa hubin. Dalhigon ko na lang siya. Sigurado ganda ka sundlon ka ni Sky? Tuod? Sabdon niya kas ni? Tuod, sobra pa na sa advice ni Periberto? Kung mahibo mo ni sabdon niya ka? Tuod, anong himuon ko, Periberto? Sugdi ba? Sa 15 segundos lagi ihambal ko, sabdon ka ni Sky. Tuod, excited ko na, how? Sige, patapos na di sa. Sige. Ari pabati. Excited lagi ko. Ham. Ano na? Ang kwarta ko sa bag ko, Sky, Ibo.
Ang balay ko kay ibo. Ang dadad kay akon ibo. Dadad nga pensyon ko ibo. Ate, sabto niya na kini Primuloy. Sabto niya na kuni. Biyaran ka na. Wala. Hindi ka po sabto. Okay. Kaboring na gid sang kabuhi ko diri sa akon nga lugar ba. Ano ayahan kon makadto ko kay luluhuan. Hagaaron ko siya nga malagaw dito sa barangay na Siaga. Ago niya makakit-anay makamis ang mga lulo ko man sang una nga panahon. Kamusta na to ayahan ang kabuhi ni Lolo Ilyong kung ni Lolo Miloy man? Ano, nakapangasawa na si Lolo Ilyong? O kon kapangayo man siya gihapon pamahaw dito kay Lolo Basyang kag kay Lolo Miloy. Mabalaan nyo gid na. Mabalaan nyo gid na kung makaabot na kami dito sa barangay na Siaga. Hagaadon ko si luluhuan dito. Agod niya makalagaw mo kami dito kung makakit-anay mo kami sa mga kumpare niya. Madali-dali ako. Mahimos ako sa bunggid. Kantuan ko dito si luluhuan sa ilabalay. Agod niya makakit-ay na kami kung makaistoryahanay kami sa dapat namon niya planohon. Malagaw kami dito sa barangay na Siaga. Malagaw kami dito. Oy, hala. DJ Tunton? Abaw, do bago ka lang diliwat nakapakita sa barangay, haw? Din ka naghalin? Nangita sang akon nga palang abuhian, Aba. Kabalo ka. Kundi lang ko, daw, wala gid ko diya sang pangabuhian di sa aton nga barangay. Aba. Amo ginablang nabiliban ko si imo DJ Tonton mo. Kay nga gaistorya lang tayo pero pamatyagan mo daw nagaobra ka na siyang voice over sa FM. Handom ko gitabi sang una nga mangin radio DJ ugaling kay daw wala sa may makuha sa akon sa akon. Hindi kanila mabaton? Hindi sila gusto nga mag-DJ ka sa ila radio station? Oo. Ate ang imo-imuon. Hulta. Kay maabot gid ang panahon. Panahon nga Lolo Ilyong? Panahon nga may magpalangga sa imo sang tuod-tuod. Kag hindi kagid pagbayaan. Ay baw. Grabe, babasko kagidya Lolo Ilyong. DJ Tonton, may nadiparahan lang ko bala? Ano na, no? Nga aparyo ka mo tingog ni Robotino? Kay parintihanay kami. Ay, ba? Okay. You're listening to your favorite radio station. This is not your favorite. All your favorite music, your favorite. And your DJ. Ay, ano man nga DJ man? Dundik malo. Siguro, joke lang na sang DJ Agod nga makapakadlaw siya bala sa mga tagpalamati, haw. I-off ko na yung radyo ko, may imos ko. Malagaw ko to kay Rose. Pero antes sina, mangita ko na isang hulman kwarta. Para may papamahaw ko sa iya. Okay. Ano naman? Gabi na pero hindi gyapon ako makatulog. Wala gid makasabat si Migo Ethan sa gipamangkot ko siya kung anong plano niya. Kung may luyag bala siya kay Catherine nga girlfriend ko. Kung may ara kung tani, dulaon niya na sa balatyago niya kay kabalo naman siya nga girlfriend ni na sang migo niya. Nga mo sila man. Nga may mga tao gid nga
Kahibalo na gid siya nga may karelasyon ang isa ka tawo. Itraya pa nga pangaluyagan kag kung may tsansa, agawon pa. Bahala na ini. Buwas, istoryahon ko sa etan. Kaghambalon ko siya nga kung ano gid man ang mga plano niya, hindi yan na inapagdayonon. Pariyo man lang kami nga duwa nga blind. Daw siya pang maribal sa akon nga kadamo na kami sang naagyan ni Catherine nga pagdilaw. Kuntani, maintindihan lang ako na etan. Maintindihan lang niya ako. Lakat sang panahon, wala ko huna. Palulga ko, nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga amo ang saksi sang tanan sang hugman naton subong nanginlulungan. Grabe ka gid Lolo Ilyong. Kasagad-sagad gali sa imo magkanta. Ay, tuod ka, Sky? Sagad-sagad ko magkanta? Oo, kanami sa imo magkanta, lo. Ay, salamat. Dason gani. Ano, Sky? Hindi mo na napagliwaton, ha? Ano man na, Sky man? Amo na to kanami siyang pagkanta ko. Oo. Hello. Kanami pa siyang mikrofon ko, tapos mambal ka sa akon nga. Hindi ko napagliwaton. Oo, hindi mo napagliwaton nga magkanta ka bala sa sinang nga mikrofon. Kaya nga pang-recording yung tingog mo. Ay, abaw, tuod ka, Sky. Pang-recording gijagali ang tingog ko. Siling ko gidaw. Amo na gani nga, kung ako lang, do gusto ko na i-tape. Ano nga tape? CD tape o kon kasi tape? Do wala naman na subong? May ara pa, lo. Ano? Scotch tape na ng bibig mo. Ay, Pareberto, baw, maayo kay nakatawag ka sa akon. Kamusta ka na? Ate, ay, sige po, still alive and kicking. Baw, dumayo, haw. Kamustang kabuhi mo? Oh? Nagtawag ko na si mo. Oo. Kay, ambot ni Smiloy nga. Nga ano ba? Sinalak na sa nga akong amigo nga Smiloy. Oh? May gisugid siya sa akon. Ano kunong ginsugid siya naman? May isa ko no katigulan. Oh? Nya, naluyag ko na sa hubin. Ambot sinuklas si tigulan na. Ang matuod, Preberto, aton-aton lang ni ha? Siyon man may namati, kita lang nga doon. Oo, kita mo lang nga duwang nga istorya. Ako to, Preberto. Gado diskarte ko kay Sky. Ikaw to? Oo. Wow! Ano, gwapa na si Sky, how? Oo. Gwapa, tapos medyo taas. Tapos, may pagkaputiun bala nga babae, haw. Hindi ko na mamurutan kay balo ka naman medyo karap-karap ng pananawan siyang tigulang, ho. Di anong maayo nga diskarte ni Preberto para magkagat sa sakon, ma? Ariyo. Abe. Ari, tunduan ta ikaw. Ano na? Paano mo mapasugot ng isa ka babae nga hindi isa balipad si mo? Abaw, dumayo na, haw. Abi, ano na nga tips? Ano na? Dali na kay batakon ko na nga akon nga stocking vlog bot na noon nga nagasok-sok ko stocking akon niya. Adeo, hindi black rose ka mo ni Sky, di ba? Oo.
Anong pagkabigisi mo? Lolo o daw barkada nga lolo na? Doon mo amo na, barkada nga lolo, nanamian siya kuno sa akon, kay damo ko nabalaan nga istorya. Abaw, paligo lang wala, guro pare. Ate, anong mayo da, Preberto? Ade. Naton, sing ganun mo si Sky. Manghayutan ni kubulig si mo. Oo. Bilang close naman ka, sugiran ta kasang ako na batyagan. Abaw. Dumayo na haw. Di masal nga bisis kay nga, nano na ba sino na luhaw? May natipuhan ko nga babae Sky, nahuya ko maghambar kay una, tigulang na ko mo. Kasakit ba? Mo ginaya ko nun. Oo. Naintindihan ko na, Preberto. Okay. Kasi sabing, kanya mahuya kay kabalat siya, guno na iya. Aba. Oo. Masyang tigulang ka na iya. Balat siya, guno na, hindi mo na mapulong. O, dibla, mamba sa sinabi. Wow, kadami, ba? Dugahawan mo ng dugahan ko ba? Ikasami na sa mga babae, sugidan sila na mo. Oo. Yung masaling ka nga, pero antes na kasugiran, kikilala na nagkikagagros na ka. Ano abing diskarte? Isa ka tigulang para sa isa ka lamharon na babae nang tutupog ginabis kay kitig babae kasi imuli kong mamangkot lang. Oo, tapos? Tidudloan niya kagani iyong, yung ay mati ka. Tudloan niya kagani. Tapos ito sabi tudlo. Oo. Singganong mo rin, tisugto na giko na Sky. Masyadong na sunod. Hindi ko maluyag mo lang sa simo. Tisugto na giko na iyan. Hindi na kanaya pagpalugay-lugay ayon. Oo. Diba? Oo. Di masyadong sabi Sky, masyadong sabi nga, di, basta ha, sure ka gid ha. Mamba sabi, sure gid ko sugto niya ka na basta may luyag sa simo. Di masyadong sabi, sinugid abi Lolo Elyong sugili ko. Masyadong ka na niya. Sky, ang babae nga ina, wala sing ibahan kundi ikaw. Wow, kadami, no? Dali lang, may sugpon pa na. May sugpon pa? Anong sugpon, Preberto? Masyadong sabi niya, tinakugid, di ikaw ang natipuhan ko hindi ka magsiling sulitun ko pa ang tutlo mo sa akon, di ba siling mo, sugtun mo man ko gihapon. Wala. Okay. Loy, kamusta ka na, Loy? Katong daw, disubog kay way ka distupad ko. Ano, ambi ka nagsiling nagay ko sa imo nga madungan na lang kita kadto da sa inyo pamilya, hindi kagad. Kay balan mo, kina-introduce ko abat-abat ang kaugalingon ko sa ila kay para ko daluon sa kante kag ipahandaan. Aba? Baka patindog kita sa negosyo di kaga. May balay tada, Loy. Gusto ko may balay tada. Oo, may balay tada, Bayrila. Kag siyempre, Loy, para sa aton mangin anak, sa ulihe, bala. Hindi ka magpati nga makaanak pa kita. Pagsiyagan, boss ko galigod mo, si Saray ka ba? Pero, nagasalig ko, Loy, nga makaanak kita. Ma-adapt kita, Sige. Ma-adapt kita ito blang bata, blang isutin niya, adapt punta to. Ay, hindi man to siya magsugot, Loy. Si Kwan na lang, si Ilyong na lang adapon tabi. Ari na lang ko, para sa di, dami di siya nga alok sa ibo. Anabi di nga alok sa ibo. Ano na siya, Loy? Adapon na labi si Sky. Ha? Hindi ko. Kay basi kon, agawon mo pa na kay Ilyong. Hindi, ikaw lagi ako one and only. Tuon ka, Loy. Ano ikaw lagi ako one and only. Gaman how.
Ay, kanami lang Langgagin ko gali ni Miloy ko ba? Kudara kay estupad ko. Ano tong nabatian ko? Habal ko, ikaw yang ako nanunod liki kay aperbi kay ara estupad ko. Aw, sos, Okay. Mga pinita kaya po na. Kami tapos na naman yung mahawa. Nagpadala naman siyang voice message sa akon si Ethan. Ay, ano gid ba lang tuyo niya? Nga pero na lang siya nag-chat sa akon. O hindi gani. Mangayo siyang number ko. Ginambalan ko na lang siya nga. Kay Jojo na lang siya mangayo pero do hindi ko na maghatag. Amo na nga. Nag-chat na lang siya kuno sa akon. Ano gidahin ng tuyo niya? Ay. Hala. Husto yan ang hambal ni Jojo sa akon nga. Nga may luyag sa akon si Ethan? Ay, hindi pwede. May boyfriend na ako. Dapat, kung ano man ang iya na batyagan, dapat dulaon niya na ina. Dulaon niya na ina, agad nga. Nga hindi sila mag-away nga duwa ni Jojo. Amo, girl. Ay, Lola Basyang, ikaw gali. Kagina ka pa de? Ay, oo, baladay. Wala ka makabatyag. Ay, nabatian ko pa gani sang ginplay mo ang message ni Jonathan. Ay, Netan la. Netan? Oo. Ano abi kay? Do may plano pa siya eh. May planong ano? Nga mga luyag sa akon, bisan may boyfriend na ako. Uy, hala. Natingala man gani ako, Lola, nga ako gid ang maluyagan niya. Ikadamo man siyang babae, dira. Nga ako gid. Ang tagipusoon, hindi naton matuluan. Hindi mo mahambalan kung sino ang dapat mo nga maluyagan. Gani, kung nagahigugma ka, padayo na. Kung delikado, ya. Untate. Ikaw wala, Lola? Kalayo sa mga gina-advise mo. Ay, apo. Siguro nagapasimpalad lang inang si Ethan. Di kabalo naman siyang may boyfriend na ako. At nobyo pa lang man na. Siguro gapaminsan siya nga. Ay, malay mo. Ay, agaw gani nang sa simbahan. Ina pang nobyo pa lang. Agay. Okay. Hay, absent ko bisang nagligad. Tuod na iya. Ako lang gid mi gutoy-toy ang nakasabat sang pamangkot ni ma'am. Do hindi mapatihan ba? Sa tanan niya mga klasmita, ikaw lang gid ang nakasabat sa pamangkot ni ma'am. Oo eh. Ngahaw, anong pamangkot ni ma'am Simo? Hambal ni ma'am. Sino ang wala assignment? Ti hambal ko. Ma'am, ako. Na, amo na kay way ka nagatuon. Ang hambal ni mama mo, magtuon ka gid. Agud nga, makaibalo ka sang leksyon naton. Sige lang balami ko toy-toy. Ngahaw, Mapatuman na to gani ang no homework palis eh. Tawahay na rin kabuhay ko. Pero sa tuhod ng balami ko toy-toy, kung magkadto ka sa balay, mabilib ka mo. ha? Ngahaw, Amakon mo ha. Sa balay na mo niya, wala tiya nagatinirang langaw ya. ha? Tuod? Oo, why tiya nagatinirang langaw sa balay. Sabagay, nga matinir tong langaw sa balay nyo kay, bisan ang langaw, da wala na kalanunon. Okay. Ay, tod kami, Go Enrique. O, Aldrin, amoy na nalibugan sa ulo ko eh. Wala man sang sala ang duwa katigulang nga to. Tuba malanggana ang ginaiskuhair nila sina. Pero nakibot ako nga may gusto nga magpatay sa ila. Siguro may salagid ang duwa ngay na. Ano yan ang sala nila, Aldrin?
Base, Base ano? may utang sila nga wala ginbayaran. Para sa utang lang? Patyon gid sila? Hindi naman siguro makatarungan nina. Siguro may madalom gid nga rason. Siguro, amigo Enrique. Sige lang. Bululigan nato ng 2 katigulang ngayon na. Oo. Buligan ko sila. Hambalon ko si Inday. Isa sa mga agent nga kilala ko. Nga siya ang mabantay kay Lolo Ilyong kag kay Lolo Miloy. Hindi na lang guro, amigo Enrique. Nga man, Base bala madisgrasya si Inday. madisgrasya sa mga kontra. Madisgrasya sa 2 katigulang. Joker kagid bala Aldrin. Hindi na kinahanglan nga pabantayan sila nga duwa. Kaya na nilay na. Ay, nagalibog lang abing ulo ko, amigo Enrique. Daway ka man nagani kuhaon si ilang nga 2. Nga 4 yun gid sila. Nga Ambot? Okay. Ay, salamat. Makapamasyar, nagin man ko kay Rose. Balot, balot. Uy, ala, may nagabaligya sa baloto. May pa siguro, baklan ko si Rose balot ay. To. Ay, Choy, mabakal ka balot? Pwede ka pangayo, haw. Joker ka gidya, Choy, no? Grabe ba? Maka-Choy ka sa akon. Daw gulang ka pa man gani sa akon. Ilang baklon mo nga balot, no? Tiyan mo na yung gusto ko. Manong? Tagpila na, haw? Tag 30 ni, no? Pero ang may buka, tag 25. Okay. Ang may buka, tag 25? Oo, no? Ati, buki ko na bibali 5 kabilog. Grabe ba? Hindi pwede, no? Hindi gali pwede. Joke ko lang na. May kwarta ko di ay bakal, mga pila na kabilog tananaw? Kagina pa man ko nagalibod mo. Mga 10 kabilog na lang, no? 10 kabilog? Ate, sige. Dala na di. Kay baklon ko na tanan. Hindi lang, no? Nayway ka na sang problemahon kay baklon ko na tanan, hindi ka? Hindi lang, no? Kay basi bala kung baklon mo tanan. Ano? Way na ko sang ibaligya. Sa tuod lang bala to? Ano, no? Ang imo na bala nga balot, kamahal gid. Natural lang man anong, kay mahal na gid man ang tanan. Gani man? Ano abi nung kay te, mahal ng gasolina mo. Nga ano nang balot mo, may gasolina? Nano man anong man? Daw ginalingaw mo ko, haw? Malibod pa kuya sang balot ko. Daw hindi ka man magbakal. Sa tuod lang. Puro pamangko tarang ka kay mabakal gid kuya. Init pa ng balot, haw? Init pa eh. Init pa na gani guro sa relasyon nyo. Nong, hindi ka na magpati kay Tito Mascobado. Kaysa tuhod lang. Hoy, ano noy? Wala na siya kwarta. Hinugay mo ko gani hambalan niya wala kwarta, ha? Kay damo ko diya kwarta. Ati, ari na nung, Ari na ang 10 kabalot nga gin-order mo, Ari, bayri na. Ara, bayri, Tito. Hindi. Nano ka, Tito Mascobado? Nadula ang wallet ko. Palusot. Okay. Grabe, kagidya Lolo Ilyong ya. Damo kagidya sa istorya nga nabalaan. Ay, kay gusto ko abis kay. Inang malipayon ka bla permi. Gusto ko yung pakadlawon ka. Salamat. Ay. Ay, do ka dalom tas ang pangayhay mo Lolo Ilyong, haw? Ay, pagid. Oh, nga grabe gid yang pangayhay mo Lolo Ilyong, haw? Ano gid yang problema, haw?
Sugiri ko Sundon ko na bala. itong ginhambal ni Parabarto sa akon. Kung problema Mangayo sa ko kwarta, buhi kay Sky. wala problema. Agod niya sa Damot sina. yun, man nga turko. Madiskartihan ko siya sa mayo. Ginapulman bala ni Lula Punay, Hindi ka magkabalaka kay Oh, Bulogan okay, ka okay, mga Sky. utang kwarta. Ayos Mahulam ka tuod kwarta, haw? Hindi kuha nabi. May hambal kung tani ako sa imo. Mangayo ko advice Ano nang problema mo, Luhaw? Naluyag mo git pangayuan sa advice? Kuhan, Sky. Ano abi kay... Nahuya-huya pa si Lolo Ilyong, ho? Hindi magkahuya, Lo? Ano abi kay... May naluyagan ako nga isa ka babae. Ay, alang-alang man nga maluyag ka sa lalaki. Agay ka na karon niya. Oh, wala man na sa problema, Lo. Normal naman na sa aton yung maghigugma, hindi bala? Pero... kabalo ka naman nga maedad na si Lolo mo Ilyong. Ote, hindi man na balasihan? Ano abi kay... Ang naluyagan ko nga babae... Huben? Ano? Hala? Tuod ka, Lolo Ilyong? Naluyag ka sa huben niya babae? Ay, oo. Amo nang gusto ko pangayuan siyang advice sa imo. Anong himuon ko man? Hay, kamusta na yan ang utod ko? Malawig na nga panahon nga wala kami nagkitanay ni Peter. Ayhan, naguntat na siya sa iya ginahimo. Siguro, nagbago na siya sang pagpangabuhi. Kabay pa nagtarong na siya. Kabay pa. Kay kung wala siya nagtarong, ang buot silingon, hindi siya matarong. Ano ko no? Okay. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel.